Ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanin. Karon mao ang atong ikaupat nga minor novena mass para sa atong segunda patron ng Birhen sa Pilar nga kapistahan. Atong padayong iampo ang kalinaw sa kalibutan, panalipod nato batok sa mga dautan, labi na sa aning mga natural calamities. Ug magpadayon unta ang recovery sa nahitabo sa naigo sa linog diha sa atong Northern Cebu. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, hatagan unta sa Ginoo sa tanang mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylua ang among mga kalapasan ug ampingi kami diha sa imong kalinaw ug dad-a kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang sinugdanan sa basahon ni Propeta Hunas. Ang Ginoo miingon kang Hunas nga anak ni Amitay, lakaw ngadto sa dakong syudad sa Nineve, ug badlunga ang katawhan didto, kay nasayran ko nga hilabihan sila kadautan. Apan inay moadto si Hunas sa Nineve, miadto hinuon siya sa Espanya. Miadto siya sa Joppe, ug didto may barko nga paingon sa Espanya, mibayad siya sa iyang pliti, ug misakay siya aron mahilayo siya sa Ginoo. Apan nagpadala ang Ginoo og subasko, ug kusog kini kaayo nga namiligro ang barko. Nalisang ang tanang tripulante, ug ang tagsa-tagsa kanila nagpakitabang sa iyang Dios, ug aron dili kaayo mamiligro ang barko, ilang gipanglabog sa dagat ang mga karga. Apan si Hunas nahinanok didto sa usa ka suok sa ilawom sa barko. Nakita siya sa kapitan sa barko ug giingnan, nganong natulog ka man? Bangon og pagpakitabang sa imong Dios, basin pagmaluoy siya kanato og luwason kita niya. Unya nagkasabot ang mga tripulante nga magripa sila aron pagsusi kinsay hinungdan sa katalagman nga ilang nahiaguman, ug ang ngalan ni Hunas maoy natungnan. Busa gipangutana nila siya, ikabay hinungdan niini? Unsa may gibuhat mo dinhi ug tagadiin ka man? Si Hunas mitubag,
Hebreo ako, ug ang akong Ginoo mao ang Dios nga naa sa langit, nga maoy nagbuhat sa dagat ug sa yuta. O gisuginlan sila ni Jonas, nga milikay siya sa Ginoo. Busa nalisang ang mga tripulante, ug miingon kaniya, pagkakuyaw ni ining imong gibuhat. Sanglit misamot man pagkusog ang subasko, giingnan si Jonas sa mga tripulante, unsaon ka manamo aron molinaw ang dagat. Si Jonas mitubag, itambog ako sa dagat aron muhunong ang subasko, kay ako'y nakaingon ni ini. Nanlimbasog pagaod ang mga tripulante aron ang barko makaabot sa baybayon, apan kawang lamang ang ilang paningkamot, kay misamot man kakusog ang hangin. Busa nagpakitabang sila sa Ginoo. Sila miingon, O Ginoo, ayaw intawon itugot nga mamatay kami tungod sa pagpatay namo ni ining tawhana. Ayaw intawon kami siluti kay imo man kining pagbuot. Unya gialsa nila si Jonas ug gitambog sa dagat ug diha-diha mihunong ang subasko. Nahadlok pag-ayo sa Ginoo ang mga tripulante, busa naghalad sila ug naghimog mga panaad kaniya. Unya gisugo sa Ginoo ang usa ka dakong isda sa paglamoy kang Jonas, ug didto si Jonas sa tiyan sa isda, sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabii. Unya didto sa tiyan sa isda, nagampo si Jonas sa Ginoo nga iyang Dios. Unya gimanduan sa Ginoo ang isda nga isuka si Jonas didto sa baybayon. Og gituman kini sa isda. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahong Ginoo. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahong Ginoo. Gikan sa tiyan sa isda, nangadji si Jonas, nining pagampo ngadto sa Ginoo nga iyang Dios. Luwason mo akong kinabuhi, gikan sa gahong Ginoo. Gikan sa akong kasakitan, nagsangpit ako sa Ginoo, ug gitubag ako niya. Gikan sa kanitiliwadan sa kahiladman, nagasinggit ako og panabang, ug imong gidungog ang akong tingog. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahong Ginoo. Kay mo akong gitambog ngadto sa kahiladman, ngadto sa taliwala sa dagat, ug
ang tubig milukop kanako. Ang tanan mo mga balod o katubigan milabay ibabaw kanako. Luwason mo ang akong kinabuhi, ikan sa gahong Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod ug misulay pagbitik kang Hesus, nangutana siya, magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Si Jesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan o giunsa manimo kini pagsabot. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong hunahuna, ug higugmaa ang imong isig katawo ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag, buhata ka na ug makadawat ka sa kinabuhi. Apan ang magtutudlo sa balaod, buot ilhon nga husto siya, ug mao nga nangutana siya kang Hesus, kinsa ba di ay ang akong isig katawo? Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jerico ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi niadtong dalana, sa pagkakita niya sa tao, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahiagi usab ang usa ka Levita ug miduol siya ug mitan-aw sa tao ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw niadtong dalana, nahiagi sa gitulisan ug sa pagkakita niya sa tao naluoy siya. Miduol siya kaniya ug gibubuan niyag lana ug bino ang iyang mga samad ug gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tao sa iyang hayop ug gihatod ngadto sa usa ka abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma mihatag siyag duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon, galma siya ug inigbalik ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Ug si Jesus mitapos pag-ingon, karon kinsa man niining tulo sa imong hunahuna ang nagpakita nga isig katawo sa gitulisan. Ang magtutudlo sa balaod mitubag kadtong naluoy kaniya.
Sa Jesus miingon, busalakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, dunay propeta sa Ginoo nga ginganlag Hunas or Jonas nga gisugo sa Ginoo nga mosangyaw sa mga daotang tao sa Ninive. Aning Ninive sa una mao kuno ni ang kinadak-ang syudad nga daghan jud kaayong tao, kay tulo ka adlaw gud ang pagbaktas sa tunga lang og imong lakaon, tulo ka adlaw nga baktas purtig yung dakuha. Tingali ang iyang gidakon murag gikan dinhi ug maglakaw ta, lakaw lang yung tinarong, murag abot siguro ta sa tulo ka adlaw ang lakaw ba, asa ka moabot, das pahuway abot siguro saman karkar sobra pa. Kung ato yung lakawon lang yun ba, suway ninyo lakaw. Sila si Kuan, Father Scipio, sila si Kapitan Joel, Mayor Panasunas Joel, naglakaw sila gikan dito Badyan, padong din hinapo kaadlaw, napo kaadlaw, pahuway lagi. Da man ang pahuway kanang ihap tulo ka adlaw lakaw, da ginang pahuway. So tingali abot siguro tingay Cebu City ra tingali. Kotob ra tingay Talisay das pahuway. Pero dako-dako gyud tadlason ra man imong tunga. Dako gyud nya imo nang ituyok. Pertin dako ang. Pero mga makasasala si Hunas tungod kay naa naman siya kalagot sa taga Ninive, gusto niya nga dayonon gyud patay sa Ginoo silang tanan, kay buangon gyud kayo. Motong imbis nga muadto siya sa Ninive, nisakay siya og barko padong nangadto sa Espanya o palayo sa Ninive. Oy, gihangin man og maayo. Hapit naman noon mga matay ang tanan nga iyang nakuyugan, hangtod nga na-identified nga siya gidi ay maoy hinungdan nganong nikalitong subasko, tong bagyo. Motong sa dihang hapit na mga matay ang mga taong way labot sa kinabuhi ni sa misyon ni Hunas, maamong sila nakarealize si Hunas or Jonas nga may pag ako'y mamatay, sila mabuhi. Motong ingon siya, ilabay lang ko sa dagat aron dili na ipadayon ning subasko, kay nasuko gyud ang Ginoo nako nya maapil na noon mo. Motong gilabay siya sa dagat ug nilinaw ang bagyo or subasko. Makapangutan na sa tabakin sa kay hinungdan sa linog, no? Kaya atong ilubong na to ba aron di na mulinog kana bang mga hinungdan sa linog bitaw, kani mga bagyo, mga linog, kinsa kay hinungdan ani nga maamong bitaw ang mga way labot, maamong ba ato na lang silang ilubong siyuta para di na mulinog, no? Gilingya imong tupad ina dili ka ikay hinungdan ato. Kining kuan, kining sala, doon na gini siya dakong kadaot nga mahatag sa katilingban niya, maapil yung way labot sa maanang sala sa korupsyon. Jutay raman ang nangurakot, jutay ra na sila, pero dako kay kadaot nga nahatag sa tibuok nasod. Tiaw mo na'y nawagtang trillions of pesos, aning latest nga mga few years lang, trillions ang nawa. Pero ang nagpahimos ani, jutay ra.
naatay mga 120, 115 millions Filipinos ang nakapahimos aning ni ang corruption nga trillions, wa gani kaabot tingali og 1,000 katao. Kanang nagkunayib diha ba? Pero naa sila sa authority. Sama ni Jonas, naa siya authority, isi propeta. Nya naamong na hinuon ang uban. Muna, kinahanglan gina silang ilubong or ilabay sa dagat. Matod pang Kristo, kung ikaw gani hinungdan nga madaot ning mga inosenteng tao, may paghikta na lang kag galingang bato ug itambog kas dagat. Aron di na jud ka mobalik og tunga. Si Jonas gilabay. Tungod kay si Jonas nagampo man o nakaamgo man siya nga mugusto sa siyang muluwas ba sa mga taong inosente, naluoy sad ang Ginoo niya, wa siya gipatay, gitukob lang siya sa isda o wa siya mamatay dito sa tiyan sa isda tulo ka adlaw. Naghimog milagro ang Ginoo og gisugo sa Ginoo ang isda nga iluwa si Jonas didto sa baybayon sa Ninibe. So ang gisakyan ni Jonas padong sa Ninibe dili na barko, isda na. Ang kayo kana wa nay plite. Wa nay plite. Anindot kayo. Nya safety pa kay nga naman na siya stiyan god. Pag abot ito giluwa dayon siya sa isda. Ang akong nalingawan kay ingon diri pagsultis unang pagbasa, og gisugo sa Ginoo ang isda pagtukob ni Jonas og pagluwa niya didto sa baybayon og mituman niini ang isda. Kinsa may mas buotan, si Jonas o ang isda? May pagmahimo na lang mong isda. Kita ba, mas may pagmahimo na lang tang isda. Kay mutuman pa. Kay kamo, bisag unsa na to ingon, palit mog slat. Asus, gahiag yun, gahiag yun. May patingaling isda o ato sugoon, palit patingali dayo, no? Buotan. Ana man gina, ang tao musupak Diyos Ginoo tungod kay gigasahan manggod taog free will. Ang isda wa may free will, ang mga hayop wa may free will. Kita ra ginaa ana kanang itawag natog freedom. Mao nang gamito nato ang atong freedom pagdesisyon nga sundo nato ang Ginoo, dili ang demonyo. Ilingi ay mong tupad. Inakinsa gisagad ni mong sundon, ang Ginoo o ang demonyo. Kung magsige na kagyaw-yaw sa imong bana, ikaw asawa, si kagyaw-yaw sa imong bana, kinsa may imong gisunod? Yang nakaapan ra ba, gikan ra ba kang nisimba? Unya gayaw-yaw na ka didto, pastil lang. Di malas sana. Nguna, freedom. Yes, natay freedom. Ang atos ang authority, gibutang na sila sa Ginoo diha, pinaagi sa gahom sa eleksyon. Ang uban ana, tinikas. Ang uban, tinarong. Kanasang nanikas, nakapanikas na sila tungod kay naasa sila sa authority. Ang was authority, wa man gito kapanikas. So kanang nakalingkod sa atong panggoberno nga wa sa authority, makaingon tang wa na manikas. Pero kanang nakalingkod nga naas authority na daan, unya buangon kay tanan, dili kayo paboritos mga tao, unya nidaog, labi na ginang napildi gyud sa counting sa eleksyon nya karon nilingkod na hinuon. Unya do na nidaog sa eleksyon na counting gyud nya na gidisqualify na hinuon. Kana mao nay tikas diha sa atong kumilik, usa ka dakong tamparos sa atong freedom of suffrage. O suffrage man na, suffrage or suffrage na pag-pronounce suffrage. Kana bang mao man ano, kanang mo butarta, the right to vote. Tamparos kay na sa mga taong ni-elect adtong Duterte Youth
o katong congressman sa Manila nga na-elected kasi nga ato. Unya, kausara gidisqualify sa Comelec. Ang Comelec nga mediator lang sa eleksyon, maoy ni disqualify sa gi-elect. Ingon ana ka, makauuwaw ba ang atong paggamit sa atong gahom? Nganong gipa-appeal man tos eleksyon, nga i-disqualify raman daig budaog. Ang Vice Presidente nga gibutaran og 32 million votes nga mo'y highest votes so far in the history of election nato din his Pilipinas nga nakuha sa usa ka top position nga sa atong nasod, second to the president. Gi-impeach lang sa 200 pila to kabok silang congressman, 215 ka mga congressmen kuno kay gi-impeach nila against sa 32 million. Howd kay ba ang atong paggamit sa atong kunuhang authority? Ug mao na ang impact karon naglisod gyud ta. Mao sad to si Jonas. Tungod sa iyang pag-abusar sa iyang authority si propeta, naglisod na hinuon ang iyang gikuyugan nga sakay sa barko. Murata ang Pilipinas, muratag usa ka barko ba? Gisakyan tag mga buangon nga mga leaders. Mo nang hapit na tamalunod tungod sa utang. Imagine 17 trillion ang atong utang gikan sa 12 trillion kuno. Manguno lang ko kay di man sad ko naaskuan, pero mo na naa sa ilang gisigihag isgot-hisgot diha sa social media. Gikan sa 12 trillion niadtong 2022, 12 trillion pa to atong utang, karon naa na sa 17 trillion. Sa pila na may na puno? Sayon ana computon. 5 trillion ang napuno. Pasabot, portig yung lubuga na, nag-anam, nagka-lunod. Unya, punan na sa nirog, almost 2 trillion karong 2026. Punan na sa 2 trillion ini ka 2027. Tiwasan sa 2028 o another 2 trillion. Pila naman tanan? Mapunan. Mahimo na ning pila naman? Ambot lang, kabayad pa bataan na. Mao na, tungod na sa mga buangon, malunod gining Pilipinas. Mao na, ilabay na lang ginas dagat ang mga leaders nga buangon. Kinsa may atong sundon, ang nias atong ebanghelyo, ang Good Samaritan. Unsa may gibuhat sa Good Samaritan, naa siya'y kaugalingong panaw. Nakakita siyang tao nga gitulisan, gitulis, gikurakutan. Unya, nihunong siya og ni sakripisyo para sa gitulisan. Ni sakripisyo siya. Kita karon gitulisan ta ning mga kurakot nga mga leaders, mga politicians. Gitulisan ang Pilipinas sa kaugalingon niyang katawhan. Gipamalit og eroplano, gipamalit og mga SUVs, patukod og mga mansions, gipangda ang kwarta ngadto sa gawas nasod, hastang ato mga gold gipamaligya, ang atong budget sa PhilHealth gipangkuha, purting tulis karong nahitabo sa Pilipinas. Nanginahanglan ta og Good Samaritan. Kana bang andam mo sakripisyo para maluwas ang dako kayong samad sa Pilipinas karon nga hapit na ta mahubsi sa dugo sa atong economic bloodstream. Ang atong finances sa Pilipinas hapit na mahurot tungod aning gabaha ng dugo kay gitulis ta sa mga tulisan. Mao bitaw nga nalipay kong gatan-aw nga
pagkaigo sa linog sa Northern Cebu, na traffic ang atong agianan dinhi sa kadaghan sa mga tao nga mingdala og hinabang atong Sabado, gahapon, porting trafika. Naku, ingon ani palang unta ang tanan nga mga leaders. Pero maulagisan, maghuwat manggutag na ay linog. Maghuwat pa mantag na ay Yolanda o na sa ta magpanon ngadto. Mao na lang ginay atong style. Dili ta mulihok samtang wala pa ang linog. Daghan na kaing galisod nga katawhan karon bisag dinis Compostela na ay mga balay dinhi nga wa pa gani linoga, guba na. Diha sa San Vicente sa una nanghimo tag balay dito, ang nangapply na tog balay di ko katuo nga maunay balay ilang gipuy-an. Out of mga 300 applicants, mga 151 ra ka balay ang atong natukuran sa simple nga balay nga mo cost og mga 40 to 50,000 labor and materials katong akong gipakita ninyo na 10-12 ang floor area. Kuan ra gyud taon 151 ray atong natubag niadtong duha ka tuig 2023 ug 2024. Pero perting daghana diha sa San Vicente pa lang nga 5 ra to ka barangay. Perting daghana nga ang mga balay guba na, way linog, guba na. Kaning Compostela, wa pa ko kasuroy kayo, pero karon manuroy mamiro nga tos kapilya, daghan na sa kog napasiplatan nga mga balay. 17 guni ka barangay niya, 16 ang nabilong sa ato ka barangay. Pila ka kabuok diha ang balay nga wa pa gani maglinog, wa pa gani magbagyo, guba na. Magpayong na sila kung mag-uwan, kay buslot kay silag atop. Lapos-lapos ilang bongbong, tarpulin ra og karton ang ilang ibutang. Pero nganong wa may nagpanon aron pagtabang kay maghuwat patag linog, maghuwat patag bagyo, maghuwat patag landslide. Ana, ngilingi ay mong tupad. Ang di mo lingi, linogon. Lingi ba imong tupad ing na di nako maghuwat og linog. Sige, sabat nako ing na di nako maghuwat og linog. Palit nako og slat karon. Ana, ing na di nako maghuwat og linog, palit nako og slat. Magpanon unta mo palit og slat ba? No? Ngano man kay kining atong slat-slat dinhi ato man gining igasto para sa atong mga panginahanglan. Ang atong grace, tag 100 pesos, itiwas tanigbayad sa atong project dito sa San Vicente, nga pa na ito mabayri. Tag 100 pesos ni, na ani 70 slot challenge, tag 7,000. Pila na may atong na halin ani, di abato dire. Wa man sa dibutang, sige na lang. Wa na lang to siya labot sa atong kinabuhi. Wa dire, sige. Basta mauna ang grace niya, palit mo na, magpanon tagpalit niya nga to dinhing PPSC para sa ato mga proyekto dinhi. Nakita naman ninyo, daghan naman tag nahimo dinhi ro mga projects sa atong 2 months. Tag 100 pesos sa naasa na 162 slot challenge nga tag 16,200 niya ang atong itabang dito sa atong mga naigo sa linog o sa uban pang panginahanglan dito. Atong itabang anang Northern Cebu, ato paninggitigom, tag 100 pesos gyapon ang sa to'y meaning anang DPR, Divine Powerful Response. Di ba? Sige, magpanon tagpalit ani. Di na nato usikan, makita gina ninyo unsay atong gigamitan. Ngano man, dili ta magpractice og corruption, magpractice ta og transparency and accountability. Og kini maoy solusyon sa atong nasod. Nagkinahanglan ta og good Samaritan, andam mo gasto, andam mo serbisyo, andam mo antos para maayo ang samad sa tao nga gitulisan. Usbon ako, ang atong nasod
gitulisan, gisamad-samaran, o hapit na malunod tungod aning dako kay natong korupsyon dinhi sa Pilipinas. Atong iampo sa mahal nga Birhen Maria, nga atong Birhen sa Pilar, nga naauntay mga good Samaritans nga mutabang aning atong nasod ug muayo sa bati kaayo karon nga sitwasyon. Moabot ra gid na basta kitang tanan nga nagampo karon, muampo sa Ginoo. Ang diha sa barko, nagampo sila sa Ginoo. Ginoo, tudloi taon mi, kinsa may hinungdan aning maong subasko. O nakit-an gid nila. Paglabay sa nila ni Jonas, ningon sa sila, Ginoo, ayaw taon mig pakasada, kay nagtuman ramis imong kabubuton. Ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, maura say solusyon aning atong kahimtang nga lisod na kaayo dinhi sa Pilipinas. Manindog ta para sa atong nobina sa mahal nga Birhen sa Pilar. Mga igsoon sa iyang halawom nga pagpaubos og kamahigugmaon sa Dios, si Maria gipadayag nga mao ang ikaduhang Eva, kinsa maoy muyatak og mudugmok sa ulo sa bitin ang yawa nga mibiktima sa unang Eva. Siya ang bag-ong sinugdanan diin mataw ang bag-ong kaliwatan sa Dios, isip iyang mga anak diha sa pagtuo sa tumang kalipay ug paghigugma, himuon nato kining pag-ampo sa nobina. Palihog manluhod. Ikaupat nga adlaw sa novena. Maghimaya ka Maria, simbahan nga santos sa santos uyamot nga Trinidad. Pagdaygon ka sa mga binuhat nga tanan, tungod ni ining mahal nga pribilehiyo, nga gitugyan lamang kanimo, isip balo sa halaw mo nga pagtahod, kay gisimba mo ang Ginoo sa iyang santos nga simbahan. Maghimaya ka, Pilar nga enanghel, ug nagapasalamat kami kanimo, tungod sa kaluoy nga gibuhat mo kanamo, sa pagbuot mo, pagbaton ug kanunay nga simbahan sa Espanya, sa buhi pa ikaw, o Senyora, nga gipahamutang kanimo sa mga angheles, aron sa pagpadayon sa paghupay sa among mga kagulanan, tungod sa pagtudlo mo kanamo, kun unsaon namo pagtambong, pagdahod ug pagpuyo sa balay sa Dios, aron sundon ikaw namo, ug dili namo hikalimtan ang imong pagtudlo kanamo. Nangamuyo kami kanimo sa dakong pagpaubos, sa atubangan sa santos uyamot mo nga haligi, nga gipahalunaan kanimo, nga hayagan ug agakon kami niya sa pagmando sa among mga lakang, sa labing makapaymuot sa Dios ug kanimo, ug nga dasigon kami ni ining gamhanan nga taming, nga panlaban kami sa mga pagdasmag sa among mga kaaway, kay aron sa pagdaog namo kanila, mahimo ang among mga kalag nga mga simbahan, nga takos sa Ginoo, nga iyang kanunayan pagputol, ug nagaampo usab kami kanimo. Nga kun ang kaluoy nga among gihangyo kanimo, dili angay sa Dios ug kanimo. Pagailisan mo sa labing uyon, ingon sa Dios nun nga kabubuton. Amen. Sa hilom, pangayua sa Ginoo, pinaagi sa atong putli nga inahan, ang mga grasya nga imong gikinahanglan.
palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, pinaagi sa berhin sa pilar, Ginoo, liguna kami sa among paghigugma. Pinaagi sa berhin sa pilar, Ginoo, liguna kami sa among paghigugma. Nga ang mga pangulo ug mga ginsakpan sa simbahan, mupakita sa ilang paghigugma sa Dios, pinaagi sa ilang aktibo ug konkretong paghigugma sa ilang isig katawo, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa berhin sa pilar, Ginoo, liguna kami sa among paghigugma. Nga sila nga nagtuman sa mga kabos, dili gayud unta mawad-ag kadasig, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa berhen sa pilar, Ginoo, liguna kami sa among paghigugma. Nga uban ang kaayo ug pagtakod, tagdo nato ang matagtaw nga atong mahimamat, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa berhen sa pilar, Ginoo, liguna kami sa among paghigugma. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa berhen sa pilar, Ginoo, liguna kami sa among paghigugma. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa berhen sa pilar, Ginoo, liguna kami sa among paghigugma. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa berhen sa pilar, Ginoo, liguna kami sa among paghigugma. Nga si Kristo magdala kanila nga nangamatay, ngadto sa iyang walay katapusang gingharian, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa berhen sa pilar, Ginoo, liguna kami sa among paghigugma. Tanan, makagagahom ug way katapusan nga Dios, nga mitugot ka nga ang among santos uyamot nga inahan, ang Birhen Maria, itungtong sa buhi pa siya sa ibabaw sa usa ka haligi nga marmol, aron sa pagtabang kanamo, tuguti kami Ginoo tungod sa iyang mga pahanungdan ug paglaban, nga madangat ang gipangamuyo namo kanimo sa kinasing-kasing ug kamapaubsanon, naagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa igasaku kanimo, tungod sa imong kaayo, giluwas mo ako gikan sa sala, ug
sa kayuwawan sugod. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaay ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Hesukristo nga ihalad sa iyang handumanan ang among masinugtanon nga pag-alagad, magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, og nga magadaig kami magpasidungog og magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo og saway pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitasan. Daygon ang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santiago Apostol, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Atong ipakita karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, nga gamhanan ang Eucharistia nga among gipanagambitan, magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, mag-agak unta sa among kinabuhi ug magdala kanamo nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung panabang, divine assistance. Nya mahitabo ra ni kung mahimo sadtang mga good Samaritans ngadto sa atong mga kaigsuonan. So ang atong pagpamalit og slots mao gini ang atong ekspresyon sa pagka-good Samaritan. So padayon tagpalit og slots, ako lang niya among i-update. Ugma na lang niya ang ato sad nga kaning YouTube channel, padayon na sa ninyo pagsuporta kaning Padre Siano Ubod. Haron nga sige tag share ani, sige tag view, sige tag subscribe. Mosamot kadaghan ang atong mga tao nga mapaambitan sa atong mga homilis ug sa atong misa, pamasin nga makahatag ta nila og guidance para sa pagpalambo sa espirituhanong kinabuhi. Nya maka-income sa tagamay para sa atong charitable expenditures. Padayon ta karon sa duaw sa kapilya patronal, iampo nga magmalamposon na po nasad ka kapilya atong duaon karon.
Nya manghatag ta dito tag 5 kilo packed rice o uban pang mga pinutos-putos aron malipay pod sila ditong giduaw. Nya napatay kuwang mga 20 pa ka sako, mga 200 ka 5 kilo packed rice ang atong kuwang. So kung naamoy ikasupply diha, hatod lang dinis atong opisina kay ato nang gamiton hangtod inig ka 9th day. Ikasabado mo'y atong ikasiyam nga nobinaryo na adayon tay foot procession para sa atong pagprosesyon sa atong mahal nga birhen sa Pilar. Ikadomingo mao ang atong kapistahan. Simple lang ang atong activities karon, ay napamantay daghang giatubang pero atong pasidunggan ang mahal nga birhen. Unya MWF Monday, Wednesday, Friday doon nata din hiniusa nga mini Camino walk. Ighuman sa alas 6 nga misa, manglakaw dayon ngadto sa Camino walk nato libot sa atong perimeter. So karong gabi na atay Camino walk. May sanang mga pilta kay sakripisyo ba para uban ni Santiago Apostol hangyo tas Ginoo nga tabangan ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Anausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.